Hi guys, madong hapon. So karon guys, mo nimo kinabuhi diri sa bukid. Diri sa mga guys, ug naay mamatay na ikapunungan. Unja mag-amot mi bugas og kwarta. So karon kay wala man mi sakyanan. Kay kuyaw man pud among agianan guys. So maglakaw ra mi guys. Mag-hi ka nga te. Mag-hi ka. Hi. So maglakaw ra mi guys, maghatod mig bugas og kwarta. Nga naman mi diri sa bukid mag-amutay. Magtinabangay. Muna mo adiri. So naamay nakuan. So among hatdan og mao jud. Ug mao din among agianan guys. Ingon ani siya kanindot. Nindot kay tanan. Charot. Muna yung agianan guys. Lami ka adjo. Lami ka adjo among agianan. Hagbo ka adjo guys. Muna nami ani padung magtanom. So mo ni kinabuhi sa bukid. Timur bugat man ang imong hati. Baylo tabi. Ha? Sure ba? Timur bugat nang imong halati wa ta nagdag flashlight pasig magabhian ta char. Ay, kanang cellphone. Naaman niya malubat nila. Di ba ko nalubat pag ayaw ko. May uruan ba pa ako. Wala ko ka charge og tarong kay giduaan mo guning bajingjing. Unja pag uwan ganina namasaw man lagi ko. Pag pamasaw pa na hakin, ni uwan dito na kinapasgan di nakuha mi dito ad sa baboy. Am oy. Wala sukat-sukat karon pa ko kaagi diri balik ba. Karon pa ko kaagi diri balik na magbaktas mi guys. Pila ka oras na itong lakaw te? Wala ba ko katuod te? Usa ka oras magpadong dito? Diyan di pa uli sa ka oras, di 2 ka oras. Oh, tama exercise lang guys. 2 ka oras na mong baktas. Kuan. Kanang singan nga na kanabang padung pabalik ang singan na te. Di kanang di back and forth na ini lain ka na. Kanang dili back and forth. May words ana nga. Kanang vice versa guys. 2 ka oras. 2 ka oras na mong latay-latay ang mga kilid-kilid tungod sa kinalapukan ka dos tanan. Duterte sige kaki ay. Oh, ada Duterte. Yapil na vlog Duterte. Si Duterte di. Nami kauban nga si Duterte di mi mahadlo kay kay na si President Duterte kauban na mo. Lah, kinsa man dito. Mara maggihangat nako. Dili pang dapita. Nari, lamias puro kung nang din ang higdaan. Padaplin. Kuana, natapo na na. Nailisana na te. Ana masuk lang dito. Tres. Oh. Ang imuhang dos. Oh, para 100 na lang ihatag diri sa kuha niya. 100 na lang. 900 tanan kay 700 man. 700 plus 200 nga TP, 900 tanan. 1,000 na. Oh. 100 na. Oh, 100 na sukli. Ano naman kay dos? Ang sukli unsa na lang nagbalik ihatag imong Ate Pulon. Benar ni. Kiso may kuan. Giris na ko ang imuha kay kuha man sila. Ay, okay lang ako na hato. Ah. Diyan na iris. Oh, okay ra na. Kuan. Ay, ni bani iris ha. Inamaw na na kay abi niya oh, di ko mutunga. 1 2 3 4 5 6 7 8 9. Okay. Kadi. Ikuan na lang kana, iusa te, ang bugas te. Ama sabak na niya. Sabak na na. Iusa na laman kay arong kuan. Dili daghan og Daghan bitbiton ba? dili ibalhin. Ang sa mga putos-putos man dahil Oh, no. mga Ay balhin putos dire. na. Yan. Ibalhin ang naas pula, ibalhin sa yelo kay murag dako-dako ang yelo. Nakong nilo.
Aron ka eh. Tatong ka to. Hindi, isa diha. Na, Isod. aron usaray mong Kisa may nag-chat sa imo. Si Jobe? Asa man? Para maadto na ka to. Hindi, karon ko niyan. Hindi lang ko. Nagawas. Bali naguna ra day kate. Nagtawag. Wano ka na kay. Siyo kung tawag jo, may kuan sa gas matrak imo dugi nga. Niglakaw magudo silang kuan. Oray ikaw kuno og si Kevin. Ingko na, Ay pagbuntag ko to. ingko na. Ang gugo ka kita. Anta na. Ano na? Sige. Kami na lang. Oh, salamat. Bito. Ug sa dihang wa mi na dayon guys. Nahila. Naanghilan in taon mi guys. Ang amuang duha ka oras nga vice versa wa na dadyon. Kay to aday mga bata kang ati ipi nga bata. Ug kang gabing. So wa mi na dadyon guys. Ang amuang mga bots nga pangkuan among mga bots wa na dayon. So namalik ni manguli ni igo rami ni ari diring dapita. Igo rami ni ari diring dapita guys. So manguli naming ate. Naanghilan nakaluyan. Bitaw. Ha? Bali 900 ang kwarta. Naanghilan bitaw eh. Sila man sutoy nagsabot ganina guys. Katong bata ni Ate Ipi og si Ate Pulon. Karon kay gitawag ko nung ate wa man didto so kami na lang hinahinay unsa kay moadto naman dai dito si Ja. Na-absent mi diri ang dapita. Ay nagtaglakaw. Na-absent mi diring dapita. Wala taka kuan dito sa Lapo. Napadyoy mas lapok guys didto sa unahan. Mas lapok to didto. Mas grabe to didto kaysa diri. So maura to guys. Bye. Mag-bye ka te. Bye. Bye guys. See you next vlog. That's it. It's me, Simplang Dizia.